Biya na mi sa kuan, Moncton. Abot na mi. Nagdali-dali mig biyahe ganina oy. Pas-pas wong dagan kay alas 2 ag iyang exam. Kaabot mi dire ala 1:55. Pas-pas po nagdagan po kog 140. Imbes kay di ko ganahan mo padagag kusog. Kaya Ginoo abot man pod. Kaya nag-exam na si Cheryl. Mahuman to alas 5. Nagbalik uli, ginihinay nako. Damis Moncton, mao ni ang Moncton. Indot po dire kay kuan kanang daghang mga kuan ba? Daghang mga building pod, mga establishment. Nya mas kuan din kaysa St. John murag medyo improve dire sa in terms of economy. So mao lagi huwat pa ko dire. Biyahe na pod mga 1.5 hours. Duka ka to ko ganina pag biyahe oy kay gikan mi na ni udto. Na diha sa likod ka nga building diha. Kana na diha. Sa ibabaw sila nag-exam. Sa English exam. Silpip. Guys, di ako sa Moncton naglaroy-laroy. Lakaw-lakaw ako sa Moncton kay samtang naghuwat. Ni Mrs. nag-take og silpip. Sa Moncton. Ngadto ko sa kuan. Dolorama. Palit ko og makaon para na ikanon ni nagbiyahe ba. Ngadto ko sa Dolorama. Ito to kana nga tindahan. Nakapalit na ko. Ha? Yung palit na lang kong bagong sudlanan kay lisod man bitbiton. Nagpalit kong tubig. O chichirya gamay. Balik na po kong adorong kay basig na humana si Ril. Arang ka bahong kuan dire, bahong marijuana. Pastilan. Na magoy tindahan nga baligya og marijuana. To dito sunahan. Legal malagi dire mag marijuana.
Kung ganahan ka mo tabok, pinduto na to ning kuan. Wa man guba. Ako, abot na ko, skutse. Sakat kay basig itong humatan nito sod si Cyril. Basig hapit na po ito mahuman ron. Alas 4:30 pa man. Taon mahuman na to. Ika human yung exam. Hinay na po may uli. Kay gabi inapod lisod biyahe o gabi lagi di ako diri naghuwat sa kuan labi naglingkod res saog lapit na tumahuman kay alas 4:40 naman kauli na may tag dako yung score na makuha. Sabado off, Domingo off. Pero si Mrs. na trabaho Sabado Domingo. Karon si Zawa ako ning off ko ron wa ko misud nananghin ko sa akong manager. Mangandam tas sa itong kuan kay nagkalisod na ba dire itong PR application akong applyan kuan sa provincial nominee sa New Brunswick si karong next week mag-submit na kong expression of interest kay kuan mo support man naghahong employer ag Bolorama itong sa bowling kadto mo yung tabang sa akong application ko kaya sa Burger King wa na kay close pa ang sa mga food service supervisors di pa pwede maka-apply PR sa Atlantic Immigration Program so ngarita sa PNP salamat sa Ginoo nga ako'y trabaho duha ka trabaho ag usa mo ay mutabang nako ag si Mrs. Pod gikuhaan ni og lamiya sa Shanex maunang na siya bag-ong work permit for 2 years ako expire na akong permit karong katapusan sa July nang hinay na tag-apply karuyaan po hon okay
Ingaw na mis mga bata. Hindi na mada. Sige kay basig duwag. Ano yung mga tao basig nahuman na sila. Murag nahuman na sila. Kaulay na dun may. Yan na, abot na. Aray. Kutse, bibira ako bi. Aray. Musta? Paspasawan. Paspasa. Matagtaw. Agkuan. Speaking ba? Dito na ko nakuan. Paspasa. Dot na unto speaking. Dili lang ng oras. 1 minute naman gud na. Ano Oh, nasa una. Karibay. Apay. Uli na may. Good luck na lang mga to guys. Daday, wako man daay. Istorya na ko. Wako man daay. Ka-excited. Da, una, istorya na ko. Huwag mo gana. Bali na pag yung computer. Kasi hinahirap ko ng team mo. Sige. Bukan na. Wala lagi. Di, magguba na. Waton na siya kang sirado. Mau na. Kaya mau ko na sirado. Kaya mo elevator na rin gubaon. Yung cross mo, sila nga isip ko. Timing man. Timing. Uli na may kay mugabi na po. Abot ko sa kuan, speaking. Misturyar ka. Daghan bitaw. Tapayo ka na humano. Nahuman na tanan. O sige guys, maginahin na namig uli. Salamat sa tanan. Tamping.